mga kabungot, good morning. Ni matagog sayo mga kabungot, alas 3 kay magdiga mo ako mga kabungot kay mo eskwela na ako ang mga estudyante. This time mga kabungot, wala pa'y balita kay kini nga panahon nag-ulan man from 2 o'clock early morning or 1 o'clock early morning nag-ulan na, pero wala pagihapon nagbalita ang local government nga may pasok or naa may pasok ang mga bata. So nagdiga mo ako mga kabungot, nagsaing ko anak mga kabungot, pangandam ba sa mga panahon nga mo eskwela na sila magkakaon ang mga bata o gitanaon ako what good message walay balita mga kabungot. So mauna kabungot og ning gawas ko ni tanaw-tanaw ko sa kadalanan mingaw jud mga kabungot kay ulan man o karon kabungot direkta na dire hapon na kabungot og akong giayo tong among gripo sa among CR kay naluag man og hinay ang awas. Ang uban nako nga gripo ilisdanan na siya og repair kit. So ako na lang gitabi. So karon ako na lang tong gimaneho tong among gripo karon kay wa pa man koy niabot ang akong order nga repair kit og pang himuon ako tong pang spare na lang. So dire mga kabungot, ako na lang ning gikubi-kubi kay kabalo majud ko nga ingani order ni siya pagguba og di pag-ayo. O mao ni kabungot ang gitrabaho nako karon ang gripo kini siya mao ni akong pulihan. Hina ning klaseng gripohan ni katong WG gyud mga kabungot kay solid to siya nga stainless kana siyang gitawod nako replacement lang na siya kabungot. Kay mao lagi luag nagka problema ako sa washer pero gihabuhatan akong paraan og tuara mi awas na kabungot kung gibrasan kay daghaman na siya mga puti og mao to mga kabungot na ayo na kay naayo man nang hipos na ko mga kabungot. Gibit-bit na nako mga kabungot kay basig mo ulan mabasa ning ako magamit og dire nga kabungot naghukas ko kay padung na ko maligo kay maghuwat na pug ko anig unsay akong trabahoon gilaay na ko kabungot kay wa jud koy di ko ka bike. So pag humagkaligo kabungot naghigda-higda na ko ani paabot na lang ko sa oras kay mungit-ngit na pud ni manghipos na pud ta ani og dire time nga kabungot ngit-ngit na gihipos na nako ning laundry basket kay namilo man si Mrs. kanina namuklas ko sa akong sinampay ganiha wa na ko na videohan og karon kay ngit-ngit na kabungot naramdaman na po na ko nga ning ambon-ambon na. So dire na lang mga kabungot ako ning hiposon og sa kong pagnaog kabungot kay akong namatikdan nga nagsigaman ang mga suga daghan kayo. So akong gipatay ang solar para na ami backup kung mag burn out kabungot. Pwing og si Isay kabungot nag-study siya kay basig na ipasok ugma may na lang ni mahimo ni siya og doktor. Og mga kabungot ming balik ko ani og saka kabungot kay nabilin man ang suga nga nagsiga mga kabungot. Ako na po ning palungon kabungot og dire na lang taman kabungot kay ni ulan na gyud kabungot. Maoning oras sa mga kabungot nga nag-ulan na gyud og babay mga kabungot. Maora to mga kabungot.